Ang sala usa ka desisyon sa pagbiya sa Dios ug pag-isip nga Dios sa mga butang kalibutanon. Ang sala nagpasalig og kinabuhi nga puno sa kanindot, kalipay ug katagbawan. Sa pagbuhat ug dautan, gihugawan nato ang hulagway isip anak sa Dios. Bisan pag-unsa kalawom ang gihagbungan sa tao pinaagi sa pagpakasala, aduna gihapoy gamay nga tingog nga mosangpit kaniya ug mudapit kaniya sa pagbalik ngadto sa balay sa Dios nga iyang amahan. Mayong adlaw, ania na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, kung gitawag nga Laetare Sunday. Usa sa pinakaganahan nako nga senaryo sa Ebanghelyo mao ang pag-uli sa anak balik sa balay sa amahan. Where the younger son was walking towards home, the father caught sight of him and ran immediately towards him. Upon seeing his son face to face, he gave him a very tight embrace, a warm hug from a father. No words uttered, but simply an assuring embrace, a forgiving hug. What the father did was not a mere welcome, but mercy. Ang sala usa ka desisyon sa pagbiya sa Dios ug pag-isip nga Dios sa mga butang kalibutanon. Ang sala nagpasalig og kinabuhi nga puno sa kanindot, kalipay ug katagbawan. Sa pagbuhat ug dautan, gihugawan nato ang hulagway isip anak sa Dios ug gibutang nato sa peligro ang atong pagkamanununod sa gingharian sa langit. Matud pa, bisan pag-unsa kalawom ang gihagbungan sa tao pinaagi sa pagpakasala, aduna gihapoy gamay nga tingog nga mosangpit kaniya ug mudapit kaniya sa pagbalik ngadto sa balay sa Dios nga iyang amahan. Diin iyang masinati ang tinukod nga kagawasan ug kalipay. Adunay nag-ingon, when God looks at us, He covers one eye so as not to see the ugly parts of us. But when we look at the other people, we open wide our eyes and we even use magnifying glasses in order to see the dirty sides of others. Pila pud kahigayon nga kita nahisama sa magulang nga anak, nga gahi magpasaylo. Wala tuod kita mubiya sa amahan, pero usahay nahimo kitang mga mapahitason sa atong katarong ug dali kaayo kita makakita sa mga sayop sa ubang tao. Usahay dali kitang maghukom ug mokondena nila. And so we turn to God for mercy. We ask God for His assuring embrace and forgiving hug. All that we need to do is to humbly accept our sinfulness and open our hearts to the voice of God, who has long been waiting for us. Ang amahan sa Ebanghelyo nagpakita sa hulagway sa Dios nga puno sa kaluoy ug gugma. Usa ka maluluyong amahan nga naghigugma kanatong tanan bisan sa atong pagkamasalaypon.
Ang Dios puno sa pailog sa pagbalik sa iyang mga anak nga nangawala. Magdagan siya nga mutagbo kanato. Magsaulog siya ug magkumbira kung kita mubalik sa iyang kiliran. Mga igsuon, kung nakabantay mo, ang sambingay kay open-ended, walay ending. Wala ta masayod kung nidayon ba sa balay ang maguwang. Wala pa mahuman ang sambingay. Tungod kay naapay ikatulo nga anak, ug ikaw kana, kita. Ikaw ang muhimo sa ending sa maong sambingay. Mga igsuon, ning panahon sa Kwaresma, ang simbahan nagdapit kanato sa pagbiya sa daotang binuhatan ug sa pagbalik ngadto sa Dios. Muduol unta kita sa kumpisalan, dili samag mga sulugoon, kundili samag mga anak nga andam mudawat sa sayop. Mangayog pasaylo sa Dios ug muayo sa mga nagubang relasyon. Gihagit usab kita nga huptan nato sa kanunay ang kasing-kasing nga maluluyon, masinabuton ug andam nga mupasaylo sa mga tao nga nakasakit sa atong kaugalingon. Amen.